Proverbs chapter number 6 and verse number 6. Kunana sa amen? Delita mo tindog, aro mo. Dali ka mo kapoy. Kapoy yun sa to word? Makapoy? Proverbs chapter 6 verse 6. Agbasa tayo nga sa verse 11. Dayon mo lang tata sa tulo ka laing verses sa Proverbs pod. Dali ka mo makakita sa tema ng mga verses. Proverbs chapter 6 verse 6. Go to the ant, thou sluggard. Consider her ways and be wise. Ang pulong sluggard nagpasabot tapulan. Which having no guide, overseer, or ruler. That's very important. No guide, no overseer, no ruler. Meaning, walay tigsugo. Provideth her meat in the summer, and gathereth her food in the harvest. How long wilt thou sleep, O sluggard? When wilt thou arise out of thy sleep? Yet a little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to sleep. So shall thy poverty come as one that traveleth, and thy want as an armed man. Isaiah. Adto sa hulmegas, ikaw nga tapulan, pamalandong iyang mga dalan o pagmaalamon, nga walay tigtultul, magbalantay or punuan, nagaandam sa iyang pagkaon sa ting-init, o nagatigom sa iyang pagkaon sa ting-ani. Unsa kadugay nga buot kang matulog o tapulan? Kanu sa buot nimo mobangon gikan sa imong pagkatulog. Apan ang uskadyut tay nga katulog, ang uskadyut tay nga tagpilaw, ang uskadyut tay nga pagpiko sa mga kamot aron sa pagkatulog. This is not talking about sleeping at night. It's talking about sleeping late into the day. Sa ingon, ang imong kakabos moabot ingon sa usa nga nagapanaw, ug ang imong kawadon sama sa usa ka tawo nga sinangkapan og hinagiban. Now turn with me to Proverbs chapter 21 verse 17. Proverbs chapter 21 verse 17. Kunana sa amen? He that loveth pleasure shall be a poor man. Well, that's really clear, isn't it? He that loveth wine and oil shall not be rich. Wine and oil, diha sa Hebrew culture, kana ang symbol, kanang timaan sa what's the word? Mauswagong nga kinabuhi, the successful, comfortable, luxurious life. Siya nga nagahigugma og kahilayan, we could even say kalingawan or kahimuot, all of those would be appropriate there. Siya nga nagahigugma og kahilayan, mahimo nga usa ka kabos nga tao. Siya nga nagahigugma sa bino ug lana, dili maadunahan. It's not talking right there about alcoholic wine. It's just talking about the comfortable, luxurious, na something luxurious, luxury, mahal kaayo, luxurious life. Now go to Proverbs chapter 10 verse 4. Proverbs chapter 10 and verse 4. Kunana sa amen? He becometh poor that dealeth with a slack hand. Sabta niyo ang pulong slack? Langayan. Langan-langan. Slack hand, but the hand of the diligent maketh rich. Siya nga nagabuha, pinagi sa langayan nga kamot, mahimong kabos. Apan ang kamot sa kugihan, nagahimo nga adunahan. One more, Proverbs 13:11. Proverbs 13:11, wealth gotten by vanity shall be diminished, but he that gathereth by labor shall increase. Ang katigayonan nga naangkon pinagi sa kakawangan, meaning ang ginansya pinagi sa bisan unsa nga dili honest work.
Kung ang tao mo kuha sa iyang kwarta gikan sa pagsugal, pag pinagi sa lottery, pinagi sa, what's the word for cockfighting? Sabong. Ang Diyos nagingon, ang katigayonan nga naangkon, pinaagi sa kakawangan, pagakunhoran, mag-ana, dili maglungtad, apan siya nga nagatigom, pinaagi sa paghago, molambo. Unsay plano sa Diyos para sa pagtigom sa katigayonan? Paghago. Sa lawas or sa utok, pero paghago. Sa akong experience, work of the mind is actually more difficult than work of the body. Ang benepisyo sa lawas ng trabaho, kung ma-finish ka, kapoy kayo, lami kayo ang katulog. Pero kung diri ang tanani mong work, usay maglusod ka matulog, kaya mong lawas, wala kapoy, pero mong utok kapoy. But either way, God's method is work. Work. Ang atong nakitaan sa tanan natong teksto today, we're very simple. Ang pagkapobre, sumala sa Biblia, na ay labot sa batasan. Is that a clear statement? It's not luck. It's character. And it's not popular in a place na daghang pobre. But I'm going to show you what the Bible says today. I changed my title. It's a little more controversial now. Title of my message: Why most poor people stay poor. Now, kung ganahan ka masuko, may daghang time unya pwede masuko sa katapusan, hula na lang. Kahit kung masuko ka, dali ka makasabot sa mensahe. Alright? Don't get mad yet. Give me time. I'll make you mad later. I promise. Alright? Ang raso nga ang kadaghanan sa pobre, magpabilin na pobre. Magampo na ta? Dayon, makahatag ko ninyo sa mensahe. Heavenly Father, would you please bless the message this morning? Would you fill me with your spirit as I preach the truth you gave me? Thank you, Lord, for helping me to prepare it. Now, dear God, would you help me to deliver it with clarity? You know, Lord, I'm tired. And I believe the devil was fighting last night to try to hinder me from delivering this truth this morning. Would you please, dear God, help me as I preach? Father, push aside my physical human weakness, strengthen my mind and my body, keep my blood sugars level, and most of all, God, guide my thoughts, fill me with your spirit, and speak to and work in hearts. Please, dear God, help us today. Pray in Jesus' name, amen. Fortunately, ang akong mensahe halos tanan Bisaya, so kung kapoy ko, mayo makabasag yapon ko. Karong buntag na ko'y uska pungatanang importante kaayo. Nga naman, nga lusod kaayo alang sa daghang tao nga mo ikyas sa pagkapobre. Nga daghang tao, nining kalibutan nga nag-ikyas gayud sa pagkapobre. Daghan! So it can be done. Apan mas daghan pa ang wala. Sa akong nakitaan, sa daghang panahon, sa daghang situation, lusod kaayo ang pagtabag sa mga pobre nga moikya sa ilang lusod nga kahimtang. Nga naman, murag sayon kaayo kay walay tao ganahan nga magpabili nga pobre. Di ba? Wag yun ko nagkaila sa tao nga pobre na ganyan, kinik yun akong katuyuan. Ganahan ko, kinik ragyod. Okay naman, kung tod mamatay ko, kung pobre kayo, okay ko niya na. I've never met anybody who said that. Ikaw ba? Wala. Nobody likes being poor. So murag, sayon kaayo, kung naitamo, so di ako makatabang ni mo ikya sa pagkapobre, murag sayon kaayo, pero sa daghang kayong tangdili. Nga naman, sa daghang panahon, dili sayon nga mutabang sa tao nga pobre. Pastor Mike, that doesn't make sense. Why, claro? Well, think with me. Maghunhuna ta ka dyan.
Kinsa ba, think with me now, you don't, pagtuloy mong huno-huna maglaglag, okay, paminaw, or mawala ka. Kinsa ba ang taong nahibalo sa dalan paggawas sa pagkapobre? Ang pobre mismo o ang kwartahan nga naggawas na sa pagkapobre? Kinsa ba? Ang kabos ba o ang kwartahan? Is that the right word? Kwartahan. I like that word. It just sounds cool. It rolls off your tongue. I learned that from Brother Nestor when he preached one time. Kwartahan. Kinsa ba ang kabalo? Kung kini ang lugar sa pagkapobre, kini ang lugar sa kauswagan or at least igo man. Dili kanunay magduda asa kumupali sa sudan unyang hapon. Nag-igo na. Kinsa mang good nahibalo ang dalan gikan sa pagkapobre ngadto sa kauswagan. Ang pobre o ang kwartahan? O siyempre ang kwartahan. Kaya naglakaw na siya sa dalan. Di ba? So kinsa bang makatabang sa mga pobre mo ikyas gikan sa pagkapobre? I think I misspoke, but you understood. Did I say it correctly? Sila nga nahibalo na sa dalan. Pero, unsa bang huno-huna sa daghang pobre kabayan sa mga adunahan, mga dato, mga kwartahan. Daghang pobre nagatuo nga ang mga tao nga naay kwarta, mga swerte lang. O basin mga tigpahimulo sa uban. Kana ang common sa US karon. Dato ka kay nagpahimulos ka sa imong mga trabahante. Dato ka kay daghan imong gibaligyaw. Di ba? Taas imong presyo. Dugang pa na upang mga pobre nga mutugo ngang kasina mupuno sa ilang kasing-kasing ug musugo sila og dumot sa mga tao nga naay mas daghang kwarta kaysa ilang kaugalingon. Sila magsugod og huno-huna, sila manang mga kuripot lang. Dako mga ilang kwarta ug apandig gyud sila mutabang kanamo nga mga pobre. Dili ba kanang huno-huna sa daghan? Ug kung naay panahon nga ang dato motabang gyud kanila, kining masinahon nga tao diretso maghuno-huna, kamay lang ni dako gyud ang sweldo, kini lang yang ihatag. Lukop sa kalibutan gikan sa US ngadto sa Pilipinas kana ang common nga paagi sa huno-huna sa daghang pobre kabahin sa mga kwartahan. Di ba? Ug paminaw nako, ug kana nga paagi sa huno-huna mao manggayud ang nagbabag kanila gikan sa pinansyong nga kauswagan nga ilang gitinguha. Kinsa ba'y nahibalo sa dalan paggawas sa pagkapobre ang mga adunahan? Kinsa ba makapakita niya nga dalan ngadto sa uban? Ang tao nga nahibalo na. Pero naidaghang pobre nga dili buot maminaw sa dato tungod sa ilang maot nga huno-huna kabayan kanila. Busa, diri sa Pilipinas. Kung na Amerikano nga misyonaryo mo tindog gumuwali kabayan sa pagkapobre, daghang tao diretso maghuno-huna, wala siya nakasabot kay dato siya. Ug magundang sila og paminaw. I have a question. Sa dihang the reason I changed my title is because I wanted to ask this question. Sa dihang nag-announce ko sa title, ang rason nga ang kadaghanan sa mga pobre magpabili nga pobre, unsa ba imong gihuno-huna? Naghuno-huna ba ka? What siya nakasabot? What cute siya naka-experience sa pagkapobre sa masatwa? Yeah. Exactly. So unsaon nako pagtabang kanimo kung dali ka buot maminaw sa tao nga kabalo sa dalan. Wala siya nakasabot kay dato siya. Kanan kung kamo maghuno-huna kabayan niyana nga paagi sa huno-huna. Kachit lang huno na ta. Sakto ba ka na? Ang dato ba wala nakasabot sa kahimtang sa mga pobre? Dili ba ka na murag baliktad para nimo?
Ang pobreng tao naghunahuna ni ana. Wa siya nakasabot sa akong kahimtang. Murag kini nga tao diri, wala gyud siya sugod na dato. Di ba? Pero daghan ang mga tao nga kwartahan karon nga nakasinati man sa daghang panahon nga piki gayon. Aparang pobre maang maghunahuna nga walay dato makasabot sa iyang kahimtang busa dali siya maminaw ug pobre ragyapon. This is gonna be a popular. I can feel it, Mom Ruth. In a little while, I'm gonna come down there and get a hug of comfort because I'm not gonna have very many friends today. Walay klaro kana nga paagi sa hunahuna. Ug labaw pa, luoy kaayo ang tao nga modawa niya nga hunahuna kay magbabag na siya sa iyang kaugalingon gikan sa mga tao nga makatabang kaniya. See, our problem is we think ang dato kinahanglan mo tabang pinagi sa kwarta, pero mas mayo ang tabang nga mag-change sa imong batasan aron ikaw makaikyas gyud. Turn with me to Proverbs chapter 13 verse 8. I talked about this in Sunday school a few weeks ago. Proverbs chapter 13 and verse 8. Proverbs chapter 13 verse 8. Kunana say amen? The ransom of a man's life are his riches, but the poor heareth not rebuke. Ang lukat sa kinabuhi sa uskatao maong yang mga bahandi apan ang kabos wala nagapaminaw og pagbadlong. Kinang problema? Ang pastor mo tindog og mupahayag sa title sa mensahe. Og daghang tao diretso maghunuhuna. Dili na lang. Og maghunuhuna kabayan sa bisan unsa lain dili maminaw sa mensahe. Ang pastor wala nakasabot, Amerikano siya. Sayang. Kini ang halaot nga kamatuoran. Na daghang pobreng tao nga dali ganahan badlongon. Dili sila ganahang bukat unsay lang kaugalingon mga sayob nga naghinungdan sa pagkapobre. Ganahan ra sila magpadayon og tuo nga pobre man sila tungod dili sila swerte sama sa mga kwartahan. The mentality of ang adunahan swerte lang ug kung ako swerte sa kaniya ako pud adunahan kana ang mobabag kanimo gikan sa kauswagan. Because the Bible is very clear. Poverty is connected to character. That's really popular in the Philippines. But I'd like to point out, kung kita mo ato downtown sa Dapitan, na daghang business owners nga tato, o dili silang tanan Amerikano. In fact, wala yun. Dili silang tanan Chinese. Kasi ng uban, ang go, that's Chinese, pero dugay na, Filipino, gyud sila. Kinsa ba lain ng mga two-letter names diri? Si Ma'am Jo D, Ma'am Jo D, Jojo Hardware, Jing Chen, that's also an old Chinese name, di ba? Pero silang tanan, Filipino gyud. Di ba? Kiyunsa nila pag ikyas sa pagkapobre. Nagikan sa ilang kinikanan. Ang uban, pero diri tanan. Ug sa ako nakita, ang daghang batanon, nga modawa sa inheritance, dali mo usik niya na, pobre ragyapon. This morning, I want to give a very simple but practical illustration. Michael, you're going to help me. I forgot to warn you. Michael, come here, bud. Alik ka. And Brother Michael, I'll use you. Michael, dere ka. Brother Michael, dere. And just get comfortable. You're going to be here a long time, all right? Si Michael karon mag-represent sa mga tao. I've got you on the wrong side because I've been doing this way. This is the successful side. I flipped my side in my mind. So this is kini ang mga pobre nga nagatuong ang mga dato kay si Brother Michael dato kaayo. Dali sa kwarta. Dali pud sa pagkagwapo. Unsa man guri mong pagkadato? Wala ko sure.
Okay, so si Brother Michael ang mag-represent sa mauswagon. Adunahan siya, successful man. Okay? Siya mag-represent sa mga pobre nga mag-assume nga swerte lang siya ug ang tanan niyang kauswagan mang resulta sa iyang kahimtang sa kinabuhi. Karong buntag, kibasa na to sa daghang bersikulo ug silang tanan ay pareho nga kamatuoran. Ang financial nga kauswagan na ay mas dakong kalabutan sa batasan kaysa kahimtang. Did you hear what I just said? Pero, daghang tao nga mag-usik sa ilang tibok kinabuhi sa paglimod ni Ana. Swerte lang siya. Why labot ang diferensya sa among batasan? He's just lucky. Really? Pero kinang problema, kung nagato ka nga iyang kauswagan, mao ang resulta lang sa iyang kahimtang sa kinabuhi, tungod dato iyang ginikanan, so mayong iyang eskwela, mayong iyang education, so nindo ang iyang sinugdanan, why labor ang batasan, kung nagatugyod ka niya na, what kay rason nga mag-usog sa imong kaugalihong batasan o magpabiling ka nga pobre? So si Michael mag-represent karong buntag. Ang mga tao maghunuhuna nga ang kauswagan, depende sa kaswerte lang, while abot ang batasan. Paggamay ra. Now I want you to think with me this morning. Kay daghang tao, bisang mga taong naluwas, nagato sa Biblia, naghunuhuna sama niini. Kung swerte pud ko sama niya, ako pud dato. Mau ba? Sa akong nakita na daghang tao diri, mauti ang batasan, mabalik sila diri. You ever heard the word bankruptcy? Da ako nga business, na bankrupt na. The Bible's very clear. Character is more important than situation. Ang batasan mas importante kaysa kahimtang. Para ni Michael karong buntag, kung mga tao nga sama kaniya, kining datong nga tao dari, swerte na lang. Kana lang, ang diferensya sa ilang batasan, why labot, swerte lang siya. Now, syempre, kining akwartahan nga tao mo, matag og sayo, matag buntag, samtang siya matulog hangtod alas 8, alas 9, alas 10. Pero, syempre, kana walay labot. Ang katulog dugay kayo, kana walay labot. But the problem is, he doesn't believe the verse we read a few minutes ago. Where'd it go? Yet, a little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to sleep, so shall thy poverty come. You want to be poor? Sleep till 9 o'clock every day. Pero Pastor Mike, wala ko'y trabaho karon. You're gonna be poor. The reason you don't have work is because you like to sleep. Love not sleep, lest thou come to poverty. Ayaw paghigugma sa katulog, aron dili ka modanga sa pagkapobre. Oh, but it has no why labot. Swerte lang siya, mumata siya 5 a.m. pero swerte lang. Amen. The difference is character. I dare you, come to the church 5:30 in the morning. You'll see the engineer going out at 5:30 in the morning. Pero swerte lang. I lost where I am in my outline. Para kaniya, swerte siya. Kanara. Siyempre, siya mag-adto sa iyang trabaho, matagadlaw, bisan nagsakit siya, magtrabaho gyapon, samtang si Michael kanunay mag-absent para sa bisan unsay rason, kapoy akong lawas, di ko magtrabaho, pero swerte ra siya.
Pero Pastor Mike, gamay lang akong sweldo. Mas gamay ang walay sweldo. 200 na lang, matagadlaw. Ang 200 may makapalit, pipila ka kilo sa bugas. Ang 0, dali makapalit, bisan unsa. Kung na'y tao makanunayon nga mag-absent sa trabaho, kung makapoy, wala siya nagato sa verse, Proverbs chapter 10 verse 4, he becometh poor that dealeth with a slack hand. Pero para kaniya, kanaway labot. Swerte lang. Siyempre, kini nga, kwartahang nga tao, magmakugihon, matagadlaw, diya sa iyang trabaho, samtang si Michael, maglingkod-lingkod, hangtod suguon na siya sa iyang amo. Wow. That right there is the single biggest difference right here. It's the economy. Is the economy making you sit down until the boss tells you what to do? He doesn't believe that the Bible says the hand of the diligent maketh rich. Para kaniya, swerte lang siya, way labot ang batasan. I'm trying to show you, character makes the difference. Now, don't get mad this morning. Everybody faces financial challenges. Pero ang tao nga naay batasan mo buntog sa kalisod sa ilang financial. O dili ka makabuntog sa imong lisod nga kahimtang o financial samtang natulog ka hangtod alas 9 sa buntag. Siyempre, napod, kamay nga diferensya sa ilang kinabuhi, kabayan sa pagbayad sa mga bayro noon. Ang adunahan na tao mo, kuha sa iyang sweldo, diretso mo bayad sa iyang electric, iyang rent, iyang lain-lain, diretso. Kanang una, siya magkuha sa iyang sweldo, maggasto, dali mo bayad sa iyang zaneko, hangtod hapit na putlon. Pero ang batasan, way labot, swerte lang siya. Ang problema, ang magsulti siya, kana just akong culture lang, kanatali ang rason na pobre ko, pero lantaw, ang tanan tao nga sama niya na pobre pod. And the problem is, when the American stands up and preaches it, people say he doesn't understand. Pero kinsa pa lahat makawali niini. Siyempre, tungod kay siya, kanunay mag-ulahi diha sa iyang bayro nun, kanunay na dugang pang fees o penalties. Mahal kayo ang pag-reconnect sa imong Zaneco. Mahal kayo ang pag-reconnect sa imong DAP-CWD. Pero ang tao magsulti, pero kana tungod pobre ko. Noong diferensya ang batasan. Ang diferensya ang batasan. Kini nga mauswagong nga tao, siyempre kanunay magpugong siya sa iyang paggasto. Samtang siya maggasto sa tanani ang sweldo, ingon nga siya ang tagiya sa tibok kalibutan. In the Filipino culture, I learned the word before I even moved here, one-day millionaire. You listen to me very carefully. One-day millionaires will be poor for the rest of their lives. Hey, nanay sweldo, maglingaw-lingaw mi. Walay lingaw sunod Tuesday kung wat may kwarta. Way bugas. Pero lamig yun ang Jollibee sa Friday. You see, ang mga mauswagon, sila ang magpugong. O tungod siya magpugong, kaya niya ang lingaw-lingaw usahay.
Pero ang problema na daghang pobre nga ganahan magpakarunginong nga sila dato, maggastos sila sama nga sila dato para sa one day lang. Pero para kaniya, kanaway labot sa pagkapobre, just swerte siya dili. Do you know what the problem is? A lot of Christians don't believe Proverbs 21:17. He that loveth pleasure shall be a poor man. Naisweldo, gasto diretso. God says, you will be poor. Saad sa Ginoo? Kay si bisan kita nga mo tawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. O siya nga naigugma sa pleasure, mahimong pobre. Saad sa Ginoo? Pero para kaniya, ang iyang paggasto diretso, way labot sa pagkapobre, kana lang ang, dili swerte siya. Kung swerte siya, okay naman. Sama siya kaniya. I'm trying to show you the stupid thinking that keeps people poor. Alright, don't get mad on this next one, okay? Dili siya magpugong lang sa iyang paggasto. Mag-atiman po siya sa iyang kaptangan. Panaglitan, kung mamansahan ang iyang sanina, diretso siyang manglabat niya na arumutangtang sa mansa. Apan siya, kung mamansahan ang iyang sanina, kanabiyaan niya pipila kasi mana kay, kapoy ko, di ko gana lisod kayo mo tangtang ron. Pipila kasi mana mo labay, magtubo na ang bukit sa labhunon. Dahil mo kuha na, hugaw yun ni. Trapo lang ka na. The Bible says, the slothful man is brother to him that is a great waster. One thing that has shocked me in Filipino culture is the waste. Ang pag-usik. Panaglitan. Ang tao mo gasto dako gyud sa pagpalit sa nindo nga bicycle. Masin 5,000, 6,000, 8,000. Basin mag-utang siya. Dayon, tungod kanunay mo gasto siya sa tanan niyang kwarta, o kanunay mag-ulahi sa iyang mga bills, kung naigamay nga problema sa bicycle, wala siya kwarta ron pag-ayo. 5,000 pesos ang bicycle. O tungod wala siya 100 pesos aron mag-ili sa kadina. Dili makaayo sa iyang bike. Dayon unsang himuon. Magbiling sa gawas, maulanan, mataya. Pero swerte lang siya, di ba? The Bible says, hold on, give me a second, hold on. The substance of a diligent man is precious. The word substance means kaptangan. Ang makugihon nga tao nakasabot sa bili sa iyang kaptangan. Now listen, things of earth will never be as important as things of heaven. But a diligent man knows the value of things and he doesn't waste them. Pastor Mike, dili may mag-usik. Then why do you always have to buy new clothes? Unsa na itabo sa daan? I wear the same clothes until the collar wears out right there. Madaot gyud. It turns white and then there's holes. So, Pastor Mike, you have more money. Then why am I more careful with my clothes than you are? Maybe I have more money because I'm more careful with my stuff. I told you this is going to be a popular sermon. But somebody's got to say it. Pastor Mike, cannot dali lang ang situation. Yes, it is not the only factor na pailain hinungdan sa pagkapobre, pero ang dako maong batasan. Labaw sa tanan lain. Kay daghan ng tao, nag-ikyas na nga hidare. Pero kung tapula ng tao, mag-usik-usik kanunay, maggasto sama nga siyang dagya sa kalibutan,
Kanak nga tao, di yun mo ikya sa pagkapobre. And let me just throw one more thing out there. If you're sitting there thinking, Pastor Mike, it's just not fair. I've been trying to do it right for a long time. Ug wala pa ko nakaabas. Let me tell you something very, that's hard to say, but it's true. One of the greatest causes of poverty is immorality. Something yung immorality? Sexual sin. Naibatanon nga uyab. Maburos na ang babae. Ang lalaki wala pa'y tarong nga trabaho. Dayon mag-working siya pero gamay ang sweldo ug tanani ang sweldo kinahanglan mo pali sa kinahanglan sa pamilya. Di gyud siya maka-savings para sa umaabot. Listen to me, when you start your family with immorality, you start out way behind. And it might take you 10 or 15 years to catch up. Pastor Mike, 6 months nagpugong ko sa akong paggasto, hatag ko sa akong tithes, but did you start right? This is not popular, but it's true. You young people, listen to me. If you want to be poor the rest of your life, go ahead, get pregnant. Ang babae maghunahuna, ganahan ko sa mag-experience sa gugma sa lalaki. Mag-experience pod ka sa pagkapobre. Girls, don't even think about a boy who doesn't have a job. Oh, pero guwapo siya. Pero wala siya'y trabaho. Ang pagkagwapo dali makapalit sa bugas. Pero katawanan siya. Go to the store and say, mubayad ko pinagi sa katawa. Siyempre, ang batasan way labot ni ini. Pobre siya kay dili laki. Ug dato siya tungod swerte siya. Way labo ang batasan. Napay-us ka lain butang nalimot ko. Tungod pobre siya. Dako ang yung stress kanunay. So kinahanglan siya sa mga panahon sa lingaw-lingaw usahay. So matag si mana. Moato siya sa sari-sari store mo palit 1 or 2 or 3 bottles sa Tanduay or Red Horse. 300 pesos. 200 pesos. Or basin ato siya sa lottery mo. Palit sa ticket. Or basin sigarilyo lang ya ha. Tag 9 lang, is that right? Tag 9? Tag 9 lang ang sigarilyo karon. You say, Pastor Mike, how do you know? Because I went to the sari store and I looked. Sa diyang niabot ko dari ang mga sigarilyo, tag peso. Now it's tag 9. Kung naitaw nga half pack per day, that's 90 pesos a day. Pobre kayo ko, pastor. 90 pesos per day? Let's see here. That's 630 pesos per week. You can buy 10 kilos of rice or 70 cigarettes. Ang taong magbisyo kanunay na pobre. Nasyat gyud ko sa sari-sari store, nangita ko ice cream. Niyato ko sa sari-sari store, ug naitaw nag-unat na ko. I'll let you guys sit down. Thank you. Y'all remember, ang dato de pobre dere, they look tired. Hapit na maghilak si Brother Michael. Naghulak ko. Naitaw unahan ako. Siya nagtulo nga to sa dako kayo nga Tanduay. I mean, dako gyud. Basin 4 liters, 5 liters, what ko sure. Dako gyud. Said, pila na? 500 kapin. Ug yang isulti, kana. Murag yang sweldo, 400. Ug siya nagpali, aron maglingaw-lingaw basin 1 hour ban sa iyang buwang nga barkada. Dayong magreklamo. Pero pobre, may dari sa Pilipinas.
Sud kayo kay wala may kwarta para sa bugas, pero kung mupalik ka og sigarilyo, kung 10 per day, that's 2,700 pesos per month. Are y'all ready for this? Where's that marker? Do you know how much that is in a year? Ang tao manigarilyo, half pack, matagadlaw, 32,400 pesos per year. So naghuna-huna ko sa Friday, sa diyang nag-andam ko nining ang mensahe. Nainindong oportunidad para nimo. Hunhuna. Nay duwa ka options, okay? Paminaw sa duwa ka options aron makahimo ka sa mayong decision. Hunhuna. Pwede ka mupali og nindong nga motor o pwede ka maghilo sa imong kaugalingong mga baga matagadlaw sa duha ka tuig. Unsa imong ganahan? Pero daghang gyud mo pili niini. Here's the greatest thing. Ang imong barkada, hunahuna nga astig gyud ka. Dayon mamatay ka sa lung cancer ang maginusara. O pobre ka samtang mamatay. Gentlemen, ang sunod panahon ang tao mag-offer kanimo sa sigarilyo, hinumdumi kani. Ang bisyo mahal kayo. Pero swerte lang siya. Swerte kayo. Wala mo ng pag-inom, pag sigarilyo, pag sugal, why labot ang paggasto-gasto, why labot ang pag-absent sa work, why labot ang pagtapol diha sa work aron so ang boss dili maghatag nimo sa raise sa imong sweldo. Kana why labot? Ang problema lang dili ka swerte sa kaniya. Dayon ang pastor mo tindo mo sulti, mag-story ko kabayan sa pagkapobre, huwag daghang tao maghunhuna. Di ko mamina nini, wa siya kabalo. Pastor Mike, dato ra ka, wala ka nakasabot. O ba sinapuno ka sa garbo o kasina, mao nga dali ka makadaot sa Diyos nung tambag. Welcome to Truth Baptist Church. The pastor's going to tell the truth even if people don't like it. Sukad sa sinugdanon sa kalibutan, ang pinansyo nga kauswagan na ay mas dakong kalabutan sa batasan kaysa kahimtang. Everyone, ang tanan tao magatubang sa pinansyo nga kalisod, pero ang taong na ay batasan ang mubuntog. Proverbs 6:6, go to the ant thou sluggard, consider her ways and be wise, which having no guide, overseer, or ruler, provideth her meat in the summer and gathereth her food in the harvest. Adto sa hulmega, sikaw nga tapulan, pamalandong iya ang iyang mga dalan sa pagmaalamon, nga walay tigtultol, magbalantay or punuan. Nagaandam sa iyang pagkaon sa ting-init, ug nagatigom sa iyang pagkaon sa ting-ani. Karong buntag, wala ko nasuko, you know that. Nagsulay ko, mupaspot ninyo, unsang pinakadakong diferensya nining duwa ka tao. Can I tell you what it is? Right here in verse 7 of Proverbs 6. Having no guide, overseer, or ruler. Listen to me. Do you know the big difference between this man and this man? Siya, dili kinahanglan og tigsugo kay makasugo siya sa iyang kaugalingon sama sa hulmegas. Ang tao magpabili nga pobre maong tao nga dili ganahan mo sugo sa iyang kaugalingon. Ang lamegas mumata sa buntag diretso magsugo sa iyang trabaho. Ang tapulan magmata sa buntag diretso maglingkod hangtod sugoon. Naibukid sa labhonon dito sa balay. Na mga dishes kinahanglan hugasan,
pero maglingkod. No self-motivation is the main cause of poverty. Pastor Mike, wala kay katungod, musulti niya na kay Amerikano ka. Kinsa pa'y lain. Turn with me to Judges chapter 1, verse 18. Judges chapter 1, verse 18. Judges chapter 1, verse 18. This morning I was listening to the audio Bible. Kinit na kupot sa kung hunahuna. Judges chapter 1, verse 18. Judges chapter 1, verse 18. Kunana say amen? And Judah took Gaza with the coast thereof, and Ashkelon with the coast thereof, and Ekron with the coast thereof. Whoa! Now, kung kabalo ka sa Biblia gamay, you know those three cities. Gaza, Ekron, and Ashkelon. Can anybody tell me who those cities belong to in the time of David? Who? The Philistines. Yes, the Philistines. Pero diha sa panahon sa Judges, sila nagbuntog niya ng mga syudad. Pero sa diyang si David miabot, iya nagyud sa Philistines. Unsa na itabo? Look at verse 19. And the Lord was with Judah, and he drave out the inhabitants of the mountain, but could not drive out the inhabitants of the valley. Why? Because they had chariots of iron. Upon wala makaabog, makapahawa sa mga lumulupyo sa walog, tungod kay sila dihay or naay mga karwahe nga puthaw. Now, naila-in idea, unsa man good nini nga karwahe nga puthaw. Some people say they're called scythe chariots, na ay mga sword dito gikan sa side sa wheel. Aron kung mag-driving ka, magputo sa mga legs, mga what's that, bagtik? What's this here? Bagta, magputo sa tao diya sa bagta. Pero bisan dili ka na tinuod. I don't know for sure. When it says iron chariots, I don't know 100% sure. Obviously, na karwahe gihimo sa puthaw. But iron chariots in the Bible were like the tank of today. Ang army nga na tank na dakong bintaha diya sa battlefield. You can run people over. You have a big gun. You can blow things up. Ang tao nga na tank na bintaha. Ug diya sa Biblia, ang army nga na ay chariots of chariots of iron na dakong bintaha diya sa gubat. But did you see what it says? The Lord was with them. Sila nakabuntog sa mga kaaway, pero ang uban, wala. Because they had chariots of iron. I have a question. Why didn't somebody figure out how to defeat the chariots of iron? In the future, those cities they captured were taken back. Tungod wala gyud sila nag-conquer niyanang tawhana nga naay chariots of iron. Did I say that correctly? They didn't finish conquering because they had chariots of iron. Why didn't they figure out a way to do it? Later, someone else did. What's his name? Alexander the Great. When he fought against King Darius with the Medes and Persians, Alexander the Great conquered and defeated their scythe chariots, meaning ang mga chariots nga ay swords dere. Because what they would do is, ang driver maglatigo sa kabayo, o ang kabayo magdagang gyud, and then they would just crash through the lines, o magputo sa mga legs sa tao. Wakay chance, how do you fight that? Alexander the Great figured out a way. Naghimo siya sa paagi nga mo buntog sa chariots of iron. Here's what he did. Come here, Michael. Come here, you three. Kamong tulo. Alexa. Joe Murray Kapwood. See Brother Michael Gigama here. Come here. Dari ka. Watch. Stand. How many do I have? Alit mo. Dari ka. Kinanglan. Jade Kapwood. Dari ka. Here. Come here, Jade.
Stand right there. Taro nga. So kung kana ang imong army, ug naay chariot, maglugsong sa tuwad, lugsong kanimo, unsay mo mahimo? Kini ang gihimo. Na syempre, si Alexander the Great had hundreds of thousands of men, but here's what they would do. Sila magdiretso, kao dere. I need one more guy. Come here, Shankar. Dere ka? Kini ating ilang gibuhat. Naghimo sila sa doorway. Ug silang tanan nagbutang sayang spear sa manini. Dayon ang kabayo, maglikay siya sa spear dere ug magsulod sa hole. Dayon sila nagkuha, and they'd pull him off the chariot, and they won the battle. He figured out a way to defeat the chariots of iron. The Israelites didn't. Thank you, gentlemen. And because they didn't figure out a way to defeat the chariots of iron, eventually the chariots of iron defeated them. Now listen to me very carefully. Ang pagkatapulan maong chariots of iron sa dapitan culture. Somebody's got to find a way to defeat it. Every time a member of our church backslides and goes back to the world, it starts with laziness. Ang katapulan, ang sinugdanan, ang paglingkod-lingkod ra, walay buhat. Dali mo ba sa Biblia, kay way gana, dali mo ampa, way gana. Do you know what laziness is? Ang pagkinabuhi, sumala sa imong gana. That's laziness. And the chariots of iron keep on pulling us back into sin. Somebody's got to overcome it. I don't care what the culture says. Work is honorable. Activity. Being industrious. Listen to me very carefully. Find something to keep yourself busy. Ang katapulan padulong sa pagkabinihag pag-usab. See where I'm in this outline. I'm trying to say today, listen, success has nothing to do with luck. It has everything to do with character. So Pastor Mike, nagsulay ko naghimo sa tanan nga saktog, naglusod gihapon. Well, be patient. You can't fix all your problems in one day. Or 1 month or 1 year. Kinatong problema. Maluwas ng tao, mag-change na sa iyong batasan. Pero na kay bad habits o bad decisions, 10 years, 15 years, 20 years. O magdahom ka nga, ang Diyos magayo sa tanan sa 2 weeks, okay na. Dili man. Dili man. So here's my challenge this morning. Stop telling yourself wealthy people are lucky and try to learn from them. Undang yung pagsulti sa mong kaugalingon, well, sila swerte lang. Sila ang makatabang ni mo. Dili pinagi sa paghatag, pinagi sa pagtudlo. It's not popular, but it's Bible. It's Bible. Let's overcome sloth. Kailangan tayo magbuntog sa katapulan. You will never hear a sermon like this on a Sunday morning at any other Baptist church. Only Truth Baptist Church. But it's the battle we need to fight. I've been here long enough. I have proven I love you. I have a right to tell you the truth. Ako'y katungod magprangka. Let's fight the laziness disease. On every head bowed, every eye closed.